Adunay mga programa ang atong national government, ang atong provincial government, dili gahunong ang gobyerno nga matabangan ang atong mga mag-uuma. Bilang legislator, nagsugod ko sa Sangguniang Bayan, 1 term. Unya 9 years as Vice Mayor diri sa lungsod sa Katayngan bago ko ni-run for Sangguniang Panlalawigan. Actually, karon Dex, naapa ko sa unang termino gyud bilang miyembro sa Sangguniang Panlalawigan. Halos 15 years na nga nagserbisyo sa publiko bilang usa ka legislator. Pagsugod Dex bilang miyembro sa Sangguniang Panlalawigan, usa ka challenge na daan tungod kay 225 barangays ang the whole 3rd district. Ang una gyud nga ako untang buhaton pamanta mag-ampo aning pandemic nga malibot nako ang 225 barangays, mabisita, makit-an og unsay serbisyo nga dapat maabot sa kada barangay. Pag-abot sa pandemic, kasagsagan gyud sa pandemic 2020, wa gyud ta mohunong paglibot bisag na atay mga ACQ, MACQ, padayon nga nag-ikot ta sa lain-lain nga barangay nang hatag ta og mga relief goods nga makatabang sa atong mga pumuluyo, makatabang sa mga barangay nga nagkinihanglan gyud og tabang. Ato nang gihimo, ako nang gibuhat bisag sa kalisod. Aduna tay mga protocols nga gisunod. Mao gani nga nag-mention ko gani Dex 225 barangays. Ang akong pagpangayog dispensa nga di gyud naikot tanan kaning unang termino tungod ani nga pandemic. Pero usa na sa akong handom Dex nga puhon kung kaluy-an sa Ginoo nga hatagan gihapon tag higayon nga magserbisyo bilang miyembro sa Sangguniang Panlalawigan. Ato gyud nang himuon nga mabisita ang 225 barangays sa Tercero Distrito. Bilang miyembro sa Sangguniang Panlalawigan, ubay-ubay sad ang atong resolusyon ug ordinansa nga nahimo nga naimplementar sa atong pinanggang gobernador. Dili na lang nako i-mention usa-usa Dex pero bilang chairman sa Committee on Agriculture, akong gitutukan nga maimplementar sa atong provincial government ang tanan nga national programs sa DA, Department of Agriculture, kay mauni usa karon nga makatabang sa ato labi na nga naata sa pandemya. Ang mga programa sa national government nakaabot gyud ni tanan sa nagkalain-laing lungsod, dili lang sa 3rd district, hasta sa 1st ug 2nd district. Bilang chairman, ako naghimo tag mga resolusyon nga masuportahan ang programa sa atong national government. Aduna sad tay resolusyon nga programa sa provincial government nga maabot gyud sa mga mag-uuma. So daghan tag mga aside atong mga farm machineries from the national government, rice seeds from the national government, ang probinsya mismo adunay mga programa, mga seedlings, different kinds of seeds nga nahatag sa atong mga mag-uuma. Unya na-encourage nato bisan sa pandemya nga mapadayon ang gulayan sa paaralan program. Actually kana Dex nga gulayan sa paaralan, bilang chairman, akong gihangyo karon nga mapremyuhan gyud by district. 1st, 2nd ug 3rd district ang katong 1st, 2nd ug 3rd place sa gulayan sa paaralan program. O kani nahitabo karon nga term nga ako na ang chairman sa Committee on Agriculture. Ako personal nako nga premyo ang sa 3rd district, 1st, 2nd ug 3rd. Actually, ako pang giplanuhan nga premyuhan ang 4th hanggang 10th place sa gulayan sa paaralan program. Nga gihimo gyud sa atong national government. Actually, national government ni supported by the provincial government. Ang atong mga aktibo nga DA personnel naningkamot nga ma-implement ni bisan na ata karon sa pandemya. Unang mensahe nako Dex sa atong mga municipal agricultural officer sa lain-laing lungsod. Atong irehistro ang atong mga mag-uuma. Kada usa ka mag-uuma atong i-register sa atong
individual offices para ang mga ihatag sa atong gobyerno nga benepisyo sa mag-uuma makaabot gyud. Kay karon Dex, kasagaran sa mga benefits nga makaabot sa mga mag-uuma katong mga rehistrado nga mag-uuma. Unya ang ato sang cooperatives dapat rehistrado kay katong mga farm machineries dili na ihatag individual through cooperatives. Example nako Dex no, ang munisipyo sa Kawayan nganong daghan kaayong mga taga Kawayan nga naka-receive og rice seeds, palay seeds. Kung dili ko masayop, na naabot sa probinsya nga 21 bags nga similya, ang 11,000 usa lang ka munisipyo ang nag-angkon, ang Kawayan lang. Tungod kay most sa ilang farmers, kasagaran gyud rehistrado nga mag-uuma. So muna akong hangyo sa tanang municipal agriculture officer, irehistro ang tanang mag-uuma, i-accredit ang mga cooperatives aron makadawat sa mga benepisyo gikan sa atong gobyerno. Sa atong mga mag-uuma, no, ako bilang chairman ninyo sa Committee on Agriculture, Fisheries and Aquatic Resources, akong hangyo sa inyo nga makig-coordinate mo sa inyong DA, Department of Agriculture, kada munisipyo. Adunay mga programa ang atong national government, ang atong provincial government, dili gahunong ang gobyerno nga matabangan ang atong mga mag-uuma. Sa karon nga pandemya, usa Dex ang nga makatabang sa pagbalik sa ekonomiya sa atong nasod ang atong mga mag-uuma. Usa gid nga dapat natong tutukan, dapat natong tabangan ang atong mga mag-uuma, mga parapangisda nga maoy makatabang nga may balik ang ekonomiya sa atong nasod. Puhon kaloy-an sa mahal na Diyos Dex no, nga mabalik ta sa pwesto bilang membro sa Sangguniang Panlalawigan. Padayon akong tutukan ang agrikultura nga mahatag yun ang benepisyo sa atong mga mag-uuma. Dili lang ang pinili nga mga tao, kundi katong mga tao nga nanginahanglan yun og tabang. Unya ako sang tutukan ang atong Department of Education nga maoy usa nga na challenge og maayo aning pandemic. Daghang na usab, daghang na bag-o, pero ang atong mga magtutudlo naa kanunay ang inisyatibo nga mahatag ang dekalidad nga edukasyon sa atong mga bata. So kinahanglan og suporta from the national government, particularly sa atong provincial government, kining duha ka departamento, ang agrikultura, ang edukasyon nga maoy mahatagag dakong pangtagad labi na nga naata karon sa usa ka lisod nga pandemya. Dili na ako na mention kaniha Dex no. Ako dili ko member sa Committee on Health sa probinsya, pero from the very start nga aduna tay pandemya, wa gyud ko'y absent sa mga committee meetings, committee hearings basta health na ang atong istoryahan. Kay akong gilantaw nga dako kaayong tabang kung aktibo ang tanang opisyales. Tutukan nato ni atong tabangan nga masulbad nato ang problema karon nga atong gisapay. Ang sa health issue sa karon siguro apil sa atong pagampo, apil sa pagsunod nato sa mga protocols nga dapat atong sundon gyud aron mawagtang ning virus nga atong giatubang. Hangyo nako sa tanang LGU no nga atong mainganyo ang atong mga pumuluyo nga magpabaksin. Maura gini atong solusyon nga kining pandemya atong malagpasan. Hopefully, and praying nga sana malagpasan nato. Sa atong mga kababayan, the whole province of Masbate, no, dili lang sa 3rd district. Ayaw mugtuoan ng mga balita nga negative kaayo about sa vaccine. Kami nga mga opisyalis ninyo, vaccinated nami. So purya-buyag, naapaghihapon mi nagserbisyo sa inyo. So ang gusto lang ipasabot nga kanang vaccine, proteksyon na nato against sa virus. Akong hangyoon ang pumuluyo nga magpa-vaccine ta. Atong hatagan og pagtagad ang hangyo sa atong Department of Health, hangyo sa atong mga opisyales nga kung pwede tanang pumuluyo vaccinated na. Una no, pasalamat nako sa pumuluyo sa 3rd district sa inyong gihatag nga
nga kumpiyansa gihatag ninyo nga tiwala sa ako nga magserbisyo bilang miyembro sa Sangguniang Panlalawigan. Ang inyong gihatag nga usa ka termino ako gyung gigamit nga makaserbisyo sa pumuluyo sa 3rd District, dili lang sa 3rd District, abot pa sa 1st ug 2nd District, kay bilang chairman sa mga committees, ang tanang resolusyon ug ordinansa nga akong nahimo nagbenepisyo ang laing distrito. Ang ako sang ipaabot dex nga hinaot nga mahatagan kog higayon gihapon nga makaserbisyo sa Tercero Distrito bilang miyembro sa Sangguniang Panlalawigan puhon sa umaabot nga 2022.